Anya laki din! Among friend, nakaragrag sakak man ita. Anya ay mat, makagapoy ti dayta kinaragsak mo. I-share mo mat adi. Amom ka din ni Rudy? Jay ibagbagak idikan ka a crush ko. Jay driver ti van. Rudy? Unman, jay gwapo a driver ti Baguio Vizcaya. Hamo kon. Wen, malagip kon. Apa iya? Pawagar-arom kanya. Anya? Un friend, ay no, naggwapo talaga ni Rudy. Kan saan lang ang adayta? Malaksid iti kinagwapo na. Ay kat na singpot pa'y. Kan kang runaan na, adda apil na. Alay, at dayta ka man ako nakon. Mainlang ka manen. Asino nga'y mat nga minti saan amainlaw iti kaskan kwa na. Ay no, nagtaraki ko naman. Makapatin nagitipan ti ako na dati kinatar na. Awanin ti makagapo, tapno pabayagak pa'y ti panagdaton mo kanyak, Rudy. Ha? Anya tikat mo asawen? Aklo na kun ati panagayat mo. Ha? Kasta ka di? Ay na, agyaman ako na pilang. Day tuyan daal daw ang bayang inururay ko iti mano abulan. Awan anyaman na, Rudy. Ay ayatin ka unay-unay. Kitsapay lang kuma, takas takamat kanyak. Ikarik pilang, si kalaing ti babaeng ayat kita. Intun bigat, kan aging gat-inggana. Agyaman akno kasta. Sapay lang kuma, tasaan to apulos nga baliw ti panagayat mo kanya. Promise, pilang. Anya, addan kaayan ayat mo, kunang pilang. Un auntie, iso ni Rudy. Anya ngay mo, titrabaho na. Driver ti van, auntie. Baguio Vizcaya ti pagbibiyayan na. Kasta aya. Nasaya at nga raw, no addan kaayan ayat mo. Yam ammum tumot kanyak, tapno maamamuk mo. Bareng no adda papanak ije Vizcaya, kat maranaak nga iso ti pagluganak, o di discounted. Anya? Iso nga yam ammum kanyak, tapno makitak mo ti rupa na. Un auntie, yam amok to. Di kay madanagan, tagwapo ni Rudy. Sa anak ang mahilig iti pangit. Anya lakit din aya. Among friend, at the good news ko para ken ka. Ha? Anya dito, friend? Siguradum lang, ang good news, ha? Agayan ayat kamin kin ni Rudy, friend. Oh, kasta niya. Ay, nasaya at adino, kasta. Good news, talaga. Nakaragrag sa ka. Akas ladyak patyan nga iso ti kayan ayat ko ita. Nasingpot ay jay. Iso ang singsingpot ka man. Si kakit di mat, sigud mat anasing puta ka. Tsak lapat dyan ay tangay mbagam. Anya? Nasingpot ka ano, nakaturog ka. Anyan na, kiti na ya. Anya? Pilang ti naganti kayan ayat ba? Untatang. Kanong ngay pasyar dito'y balay. Mamumimay, di kabsat ma. Inton umay alawas, tatang. Ipasyar ko ni pilang dito balay. Sige. Namnamaan mi day taken ni Silya. Wan nanong, husto ni tatang. Namnamaan mi kini tatang dayta Ipasyar mo nga ipasyar. Huwag ka di. Di kayo madanagan. Ta sigurado day jay. Anya, yam amunak iti amam, Rudy. Huwag bilang. Nakunada nga min hindi kabsat ko. Akayat nakakano amam-am mo. O sige,
mabalin ka di ako yugak tigayim ko no bilang laang. Ha? Sino gayam mo? Ni Abigail, tigayim ko abakla. Di gayam mo abakla. Ay, kawa na. Awan pa rin ko ti dayta. Lagit di kayat namat ti pumasya. Kaya't na dayjay, ibagak to ken kwa na. Sige. Isigurado ma, taimbagak ngamin katatatang, ngayon ton umay alawas. Iso amang namnama dagi jayon. Sure, Rudy. Mayata kiti day nga imbagang pilang. Umayak man nga rod makipasyari dyan da Rudy. Intun umay alawas ha, siguraduam nga awan papanam. Wen ka ni, anya laki di na ya. Ay, nakaragrang saka, friend. Kamuudyanan na, katyam amunak mitlaangan ni Rudy iti ama kan iti kabsat na. Eh di sana all. Iso anas kan anapintasak, kan mayat ti outfit ko no mapantayo ijay balayda. Anya? Wala, tapno mat presentable anya lakit din aya. Naimbagnal daw yo. Selya gayam tinagan ko. Manong ko ni Manong Rudy. Kasta ka di? Naimbag mat nga oras mo, ay isugayam ni Abigail, tigayam ko. Hi, Celia. Hello? Ala agtugaw kayo bii, tadanda ni malutong tilutlutuan mi kini Manong Rudy. Dito'y tayo amang migat. Umay matla ang jay dua nga antimi inton madamdama. Kaya't da ka kanumot ang maam-am mo. Ha? Kasta ka di? Wan, ngam nagsisingpat na gijay. Di ka madanagan. Ala, mangan tayo. Ipabalayo lang tan ha. Uwan, Rudy. Ay na, nagmayat laki din ti mangan. Nagnanamot tan da ito'y tuyo, alinutom Celia. Kasta aya? Ay, nagngina day ta atuyo, iso ang nagnanamat. Ginatang ko di palengke di kalman. Ato lakit di ti kanek no kastilaan. Ay na, agkamat akit din. Nagmayat ti mangan ko nagtuwet. Ha? Bilang? Ano kong kuwam? Ha? Apay? Ano tayo talamidam? At tinidor ka magkatuyo na ito sida. Unay ka. Si kakit dimat, mangan kalataman. Ano laki din pilang? Kundi tinidor ka manin ako na akon. Ijay gayam roar ti ayan ti si Aryo. Wan manang, ano san yung timapan umispo ijay ruwar? Tamar aramid pa'y lang amin di si Army dito'y unag. Kasta ka di, ala, ano saklaangan ti saan nga umisbo? Anya? Idanon ko laangan ti isbuk aging ga ijay balay mi. Amangan ngamin numapit na kanday ti shoes ko, sapay ka barbaro. What? Nangina ngamin ti pinanggatang ko daytoy, ribo. Ay, anya mo ton di kayan ayat ni Manong Rudy. Tuyo ti si daan, kundi tinidormat. Wun nga rar. Nadlaw ko matla ang dayta. Bak na nga ta ti pamilyada. Siguro kas jay matistal na. Aglang lang nga abak nang. Adon tinakasahok anangan ababak nang. Ngam saan akas di ti style da. At tuyo ti si daan, ngam agtinidor. Anya, Sa bali mo ti style na dayjay apilang Sapay namangan kat na ka nga, to di kikit na. wun nga rar. Ay, sapay la tabak na nga agpaiso, saan nga aging babak nang tanarigatan.
matakas jetim pakita, may dinawan tayo. Sika. Ha? Ay naaber, saan kumakas jeti pakpakita? Tuyo ti si daan, yung kundi tinitul kakitin. Si kakit dimot, friend. Apa kas jetim pakita? Tap nga ibaga ti pamilya ni Rudy, ang nagtaod kay dinabak na nga pamilya, kasta ka di. Ha? Nasaysayahat mo't laang, nang ipakita ti kinapudno. Ngam ti ilimliman, wala pampamarang kabak nang, tanakababain. Inayan ito. Ay, Kasano lang, may sudan tumat ti mapanit ti balayo, nakababa inapirmi ah. Anya? Saan man na panaguyaw? Ngam ikumpara man ti balay kan estado ti biyagda kata kayo. Ay, anya laki din na ya. At daman madamag ko, Manong Rudy. Anya na ita? Apay, bak nang ayat ti pamilya da manang pilang. Apa na saludsod mo na ita ading ko? Kunak takas labak nang mat idiim may diti balay. Di na pa'y kayat ti rumor ang mapan umisbo jay CR. Tama di na kano mapitakan jay sapatos na. Ay, nalaki din. Anya? Imbaga na ti kastaging ka? Katuan. Nakuna na ngamin ang makais-isbo ka no. Iso ako nak, anusan na ti mapan umisbo jay CR ijerwar. Ta saan pa'y analpas ti CR dito'y unag. Ngam sa bali mo ti sungbat na. Anya? Kuna na kanyak, nga isang but na latak kanun ti isbo na aging nga iti balayda. Ta ang mga numapitakan tinginginaan a sapatos na. Agasam man. Anya? Iso apa nagkunak, katbak nang da. Ay, swertim nga rod. Nukasta, manong. Apay, pudno ka day ti agwarwaras at chismis dito'y lugar tayo, pilang. Ha? Anya day ta, auntie? Chismis manen nga. Tininidor mo ka no, tituyo idinapan kayo, ijay balay ti kayan ayat mo. Anya? Ay, si kakit dimot pilang. Apay akas jay timpakitam. Kasanon nga ay no isudamot ti umay ijay balay yo. Di nakababain. Kwa? Imbagampay ka no, adi mo kayat ti mapanag CR ijerwar. Tama nga numapitakan ti kabarbaro a sapatos mo. Ay, una yan. Agasam man. Anya? Saan nasaya at ti agpampamarang abak ng pilang. Si kamanlat na damag ko anang tinidor iti tuyo. Ay, nakababain day tang aramid. Nang runa no isudamot ti umay, kat makita da nga awanan kamot gayam. Oh, apa akas ta ti langam? Kung saan ka amatagtagare? Kwa? Adda ka di pare ko? Kwa? Pasensya ka kuman ay, idi na minsan anapanan mi ije balayo. Anya? Apay? Amok asan anasaya at tinaipakitak ijay. Nakunak ngamin iti kabsat mo, ajak kaya ti rumor amapan ijay CR, taamangan numapitakan ti syus ko. Naamiris ko ang nakababain. Anya? Kun mababainak iti impakitak idi madamatayo amang mangan. Tininidor ko matin jay to yung impasango ti kabsat mo. Awan day jay, siga akit di mo. Mababainak ita, promise. Huwag kaya. Siyak mamati pasyar mo, iyay ayan niyo. Ha? Ay saan? Saan? Pangasim. Saan pa nga ita, Rudy? Anyat parikot mo. Apay akas na dilangam. Ay, parikot ko nga rin may sa kliyente. Sana nagbaybayad iti manong alawas. No, anya nga tati aramidak. Sapay, sana makontak. Anya? Ay nagloko mo no asino ray ta a client? Imutang iti dakkel. Sa kasto iti aramidon na. Nung ngay padasam amapan ije balayda.
Iso nga ro ti pampanunutan. Inton bigat, mapanak man. Anya nga oras ka nga taamapan? Ore alas 10 siguro iti agsapa. Ala, di ka madanagan, takaduan ka. Ah, sige man. Tapno adda kadwa. Anya nagan ti client mo, aya, friend? Pilang tinagan na, friend. Anya? Pilang tinagan na? Wen. Apay. Adam amom ngagnagan iti pilang? Ay, mabait lang. Pilang ngamin tinagan, di kaayan-ayat ni Manong kung agraraman. Ay, amangan kit demot ni Suday ta. Kita man ti picture na. Dahito man ni. Ay, small world at talaga. Dayta mo dyan na pan ijay balay mi atininidor na tituyo nga impasangog katakwada. Anya? Ay, una yan. Amon ti balay da? Ay, amok. Asidagta ni Jayanda. Sapel ako matadda amadanon ta. Sigurado amas daw da jay nung makita na ka. Ha? Celia? Oh, apay amas daaw ka. Ang nakakita kanya. Apay nga da ka dito eh. Friend ko nga ni Leo. Ti collector itinagutangam a lending company. Ah, dito yung gahim ti balayo. Oh, kasano ngay madam? Ay na, jak mailadawan man tirik nakita. No makakatawa ang, wano maasyanak kan ka, manang pilang. Anya? Jak lang amin ekspektaran, akas to'y ti pagpagyanam. Idinto ta idi may ka iji balay mi, tininidor mo dito yung nga impasangok kada kayo. Imbagampay, adi mo kaya tirumwar ang mapan umisbo. Taama nga numapitakan ti shoes mo. Nang pasig matgayam at pitak dito'y arubayan nyo. Anya? Ay, anya lakit din aya. Nagsingpat ti kabsat ko. Jak lakit ti kayat ang makaasawa iti kaskan ka. Naglaing ka nga agpamarang. Kundi tinidor ka iti toyo, ngam kastoy kayo matgayam. Kuha. Ala, agbayad kay ti utang mo. Kundi palastog ka iti shoes mo, aribo ti bayad na. Ngam awan matgayam ti pagbayad mo iti utang mo. Ay, awanan. Talaga alinipat na ko ni Rudy, friend. Ha? Mas tao ka pala Ay, una yan ti kastoy. Dayta. Adal dayta ken ka asan arumbeng nagpampamarang ka abak nang. Sa di naman ti papanan ken pakadandanunam. Mawata ang pilang. Marunaw akong itibain ko. Nakamiris ko nagitibidot ko. Namiris mo na. Ngamsaan na may sublit sigot atalit ni Rudy ken ka. Sinayang mulaan kinakasingsing pa lalaki. Kapula ang itik kinapangas mo. Nga awan mo ti ipangpangas mo. Anya laki din ngaming. Isong agbalbaliw kan, pilang. Tapno adda gunggo na day ta kunkundit na panagamiris mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay na, nagpintas mo tanday takulay ti buok mo, kumare. Magustuak man. Ha? Ay, kasta ay ako, maray. Impakulay ko lang na ito di Valentine's Day. Ay, nagpakulayam ngay, mare. Ijay man salon ti gayam ko abakla. Ijay ili. Ijay Nicole Salon. No aglogan ka iti tricycle, makitam ijay left side. Ijay ti salon na. Ay, kaanuak nga tamot ang makapakulay iti buok. Ay, Anya laki din, mare. Kat anytime adi.
Kumangarod mare, ngam awan pa'y matkwartak ngamin. Kat makitang dan ka, adi. Amom ngamin mare, da tayo ababay. May mayat latangay no adabukod tayo a kwarta. Tapno no kayat tayo ti agpapintas, saan anas ka nga agdawat tayo iti asawa tayo? Sa bagay, husto ka iti day tangay bagam kumare. Nay, agdangan. Lapnapan na mayo. Ha? Rabiin, ngamita ka lang. Kunaklaki din no, intaray da ka ni tibakulaw dita. Si kakit dimot. Narabyan laang ti tao. Adumanin asaom. Anya lakit din aya. Apaw. Narabyan ka, ngam saan mga importante ni makagapaw. Anya. Napan ka lang manan nakimarmaritis dita ka aruba. Ado ti maobra dito yung nagtibalay. Di ka pa ammo nga si kasunay. Amom si Kalino. Nunalpas kan anangan. Maturog ka laangan. Kas kalao pa amanok aputak. Una yun. Anya, kasano saan ang agsawa kastoy? Naggapuwa kay bangkag. Sakpay kay din tagluto ka naginaw. Ngamsi ka, marabyan ka. Gapulang tinansin sa maritisyo. Anya, ha? Nabambanog ti tao. Ngam sumanao ka pa'y laang. Dikta ka man laangan. Nay, si Kamagaya ang balasang ka. Wala na. Imayak tada ko man napatig nga ibagak kada kayo. Anya da ita. Masapul ko nga minti kwarta ita. Kat nairanapay laang mat nga awanan kami. Amangan no adda kwarta yun, nana. Promise, bayadak mat laang. Apaman nga adda kwarta mi. Masakit nga minti asawak. Nasken nga ipaagas ko. Anya, No kas di nalatan, kat saan ama katrabaho, ay na, agbisin kami no kwa. manuaya ti masapul mo pilang. Uray 1.5 laang, nana, bayadak tumilaang. Pautangan ka, ngam pangaaseng ta saan ko maamabayag. Ayaw mo, nana, anya lakit din, aya. Oh, si kamat gayam kumare. Nagmayat man ti isang mo sumunga dito sa salon ko. Wan, kumare, mayak, taumay ko kumaipakulay ti buok ko ken ka. Ha? Ay, imbag man. Nakaskas daw Apaw. Naimbag man, na panunot mo mati agpapintas bilang. Ayun apay, ni Ana laang ayati makapakulay iti buok. Ha? Uray siyak mat At dayta ka man ako nakon. Umay ka lang nagpakulay ti buok. Adu man ti malawlawat mon. Alang rod, rugyamon akulayan ti buok ko. Tani, excited ka makakita iti lang no ad-adda nga ta apumintasa. Kanya lakit din, aya. Amo may kumare. Imaymot ni pilang dito sa salon ko iti Domingo. Ha? Kasta aya? Anya nga iti imay namot impaaramit. Nagpadalos ka di iti kukuna? Ay saan? Nagpakulay iti buok ko naman. Ay wow! Kasta aya? Naimbag man ta na panunot na matan ti agpapintas. Isungaruti ko na kenkuana. Agpapintas men. Tapno saan nga isukat nila kay na. Anya? Kita amin ngamin tilangana Kasi lang naganak iti may sa adosena. Naglusyang. Inantumay ngamin masangot agdigos. Taday talamapan makichischismis tam mo ng aramiden. Ay! Anyan laki tinaya. Dandan iti ka pa'y nailasinan kumare. Ay, si kamat gayam. Ayun, kumare. Napintas ka di mo laang dahi ti buok ko. Kawan, nagpintas nga ron.
Ay na, napanak matla ang ijay ayan ti salon ni Nicole ijay ili. Kasta aya. Ni, nagmayat matanday ta kukum, kumare. Ay na, nagmayat day ta extension na. Ay impa-extension ko, edi kalman laang. Ijay mo't laang ay ni Nicole. Adda nga min ti atendarak akasar ita alawas. Iso akong di extension akmata na iti kuko. Kastaya. Ay na, umapalak man. Kasla kayat kumat nga agpa-extension iti kuko. Ay, nagmayat talaga. Ay katuan adi. Awan mo ti dakas na kumare. Agpa-extension ka mat Alamat din atata. Uray 1.5 laang. Bayadak tumat laang. Apaman nga adda kwartami kinilakay ko. An-anuem ayang amin ti kwarta. Masakit nga min ti asawa, tata. Nabayagan ti gurigur na. Nairanamot nga min nga awanan kami. Ala, pautangan ka Saan ko maamabayag ta de? Tanda ni maibusin ti akas ko ya. Kahit sana mabalin sumaldi nga, kahit parang tumal ko. Ay na, nagadukot nga among alakayin. Ay, alawan, tata. Saan ang mabayag? Bayadak matlaang. Promise. Mabitlayan nga ro ta, inakalain tot utangin. Talaga mo ta? Aywan, kumare. Isak manin Imaya, tagpadalusak man iti kuko. Sure, kumare. Kin saan laang adalos Ha? Anya nga kumare? Dalusam, kin extensionam. Apaw! Talaga nga mumatandang papintas, Tay ko nakarod, saan laang ani-ana ti makapa-extension iti kukuna. Uray siyak mo't Anya? Ala, rugyamon adalusan ti kuko. Ta saan laang adalos ti kuko ti aramidam. Extension ng matlaang daytoy kurimat-mat ko. Nasaya at man, tay may ka dito'y tersena, klinaw. Wala na. Gumatak man iti muma. Yay, kumplito man. Ay mabit lang, tala, tigagatanga. Adtoy, nay. At to'y matibayad ko, nana. Agyaman nak. Ay kat nasaya at tanagimbag kan. Ha? Nay, sanak mo masakit, nana. Anya, saan ka nagsakit? Idi na panalawas? Saan mo, nana? Makumikumaklaan, iji bangkag ko. Isa, sanak ang matatao, iji balay. Ay, ti ulbod nga asawam. Ha? May imutang dito'y iti 1.5 idi na panalawas. Nakuna na masakit ka kanaw. Iso amasapul yu ti kwarta. Na siya nakmo. Iso a pinautangak. Anya? Bagaman kan kwa na. Tao may dito'y itamulang. Tiawanan bain. Iso malagayam asaanan na nagparparang. Masaya ta si mangput kan si kapilang. Ha? Apaw, ta nakapadalos kay ti kukom. Kan nakapa-extension kay ti eyelashes mo. Nangalami ti kwartam. Pangala ako mangay. Basta kwartak adi. Hoy, apay, inrason mo ang masakita kay diyan ni Nana Ila. Anya? Nagawa na bain mo. Siyak pa'y mo tinang ibagaan na itay napanagim matang. Hala, umamin ka. Ti inutang mo king na, kit isaw ti panagbakulay mo iti buhok mo, hindi na panalawas. Huwag ko nam. Si kakit dimot. Agdamag ka kanyak. Ngam si kamot lang timang sungbat. Anya? Di ka madanagan, tabayadak tumulaan. Hingga makisarita diyan ni Nana Ila. Itamot lang. Kasta una iti pungto naging ka. Itaman pa'y adito'y kaamagmag na. Katrabi ipay kumare. Apay, saan ka ay mabutang dita deras malabsam? Ay, saan mat kumare? Ay, nakalakit din aya. Apay ngamin aya, asaan ka amag na ijibangir adalan. Kat nalawag ijay. Si kakit di mat kumare. Nagadupay lang ang asalutsod mo. Ha?
At mas dahawak lang ngamin taapay adito'y kapaylaang amag na. Wano? Adda ngamin basol mo kininana Ella, iso akasta. Anya, Kasayaatan nga aramidam, mapan ka makisarita kan kwa na itinasayaat. Tapno saan ka amagmag na ditoy? Delikado ti dalan ditoy, kumare. Nasayang at naglana, talino balok. Ne, apay ka day, tata. Ayo, apay asaan mo nga umay agpalpalang ni bakit mo kanyak? Apay aya, tata. Ket no adda inutang na kanyak, idi pala ang napanalawas. Kunana ang masakit ka kano, iso ang pinautang iti 1.5. Anya? Inakali na nga itati pa nagbayad na, ngayon awan metten. Ay, tawanan ba eh? Sapay jak metten mapalpalabas iti balay. Ala, di kay madanagan, tata. Ibagakin ko na nung makasangputak iya balay. Anya ka din day tangar aramidam pilang. ha? Naimbag kumamag nga rod, no mapan ka mo, agsapol iti panggadam. Tapno, da pagbayad mo, kadag iti utang mo. Ngam saan mo? Kwa, Yung ka makisarita kadag iti nakautangam. Apay, di ka mapain. Anapan ka nagpapintas. Ngam inutang mo dag iti inaramat mo. Anya laki din. lakay. Padpadaanan da ka ni Nana Ella. Gapo iti utang mo. Kasta mo nila kay Punsyaw. Anapan mo man nagutangan ay. Salbag ki day. Mangibabain ka ng asawa. Ibagam pa, masakitak, tapno pautangan da kalaan. Malahos ton lakay. Siya kung ti mapan makisarita kadakwada. Nakabot-boteng tumi day di abakit ela. Sigurado nga agungot day jay no makita nakalumabas ijay tersina na. Iso nga ano sa kung atunag na dito'y bangir adalan. Ay na! Ay, tatang magayaman! Natnaga kon. Ay, tulong! Arayatan da! Anay! Oh! Ay naku mare, naimbag ta nakaraing kami pa kinilakay ko. Apay ngamin aya adito'y kaamagmag na. Kat nagwayaan mo't iji bangir adalan. Kan adapay ti straight light na. Mare, Kita ang manday talangam ita. Agyaman ka, ta adapay ti puon ti kayo ang nakaisalatam. No awan, hay jaklam mo. Sigurado ang nagdiretso ka iji baba, ayan tinaon nag-awaig. Gapo iti panakatinag mo iji deraas. Nadadaalo na iti extension ti kukom. Kan naikat dagiti extension ti kurimatmat mo. ay, huwag nga rod, Mare. Nagsayang mutan. Ay na, di mon sayangan. Tati napatagkat na biyag ka pa'y. Ngam ti makmunaklaan kan ka. Pangaasim ngamin, tama panubayadan ng dagiti utang mo. Ha? Tapno saan akasta? Nga iso ti mapan mo ilamlamangan. Nga iso umot ti makagapo, amagmag na ka dito'y delikado adalan nga orerabii. Gapula ang iti utang mo. Anya? Awan matla ka diti sirbiti kinapindas mo, no ado ti utang mo. Isung agbayad kan, tapno nawaya ka lumabas iti arubayan da, iti anyaman nga oras. Aday ta, gunggunam kunaki dia. Unay kan lakay. Dandani aklang aruden natay gapo iti panakatnag ko iti deraas. Kastapay laang ti bagbagam. Kay, alangan ki di mo tamasya naking ka. Gunggunam kunak manin Nyalaki din. Anya? Dayta, gapo iti panaglemlemeng mo kadag iti nakautangam. Natinag ka lang arot iti deraas. Hagyamang ka. Tadapay tinaasi apo unti kayo king ka na isalatam. No awan, ang mga pinag-inagawan na kan dagiti buhaya di karayan. Anya? No di kanto mga minagbayad iti utang mo.
Imbag kumamot mapangka makisarita. Ngamsan mo, taday taglamlamang tamaw. Ay, di ka madanagan lakay. Inton bigat, inak makisarita kadakwada. Saan lang ang makisarita taramida? Makisarita ka, kin manggad ka ngamin. Tapno, da ibayad mo ito utang mo. Salbag ka pilang. Apay ngay akas tamot tilangam pilang. Nana, Ay na, apaw, anya lakit din ayang amin. No imay ka kumangamin nagbayad iti utang mo. Awan kuma ti ilimlim mangam, akon di pag nakay jay bangir adalan. pasensya kayo kuman, Nana. Ay, saan nak amaalala iti pasensyam? Manumatan alawas tinapalabas. Manipod ing karem nga umay kaagbayad. Iso nga agbayad kan. Awan pa'y ngamin pagbayad ko, Nana. Iso nga umayak pa'y la kumamakisarita kada kayo. Ikarik abayadak matlaang iti kabitan a panawon. Manggedak. Ay, nasaya at tanapanunot mo ti manggag. Kasta nga men, tapno at pagbayad mo iti utang mo a pinagpapintas mo. Uy, Nana. Ay, jak amon anyat maibagakin ka pilang. Tata, Jak amon no masyanak nga takin kawin no saan. Kasla kunak agunggunam met. anya? No kasdya nga amin akayat mo ti agpapintas. Manggin ka. San akasta nga umutang ka. Tidakis na kay aramidem pa'y arason tila kay mo. Ibagam amas sakit. Tapnula ang makautang ka. Anya laki din aklase pa nagpampanunod day tapilang. Ikarik, Tata. Saanan ang maulit pa'y? Kaya nagnakim kan aga po iti panakatinag mo di dilaas. Ay na, agyaman ka sa saan ka alagdiletso ije baba. Tata, Kaya't asawin day ta, inik ka na ka pa iti tsansa ni Apo Diyos nga kabalbaliw. uwan, Tata. Promise, agbalbaliw akon. Awan day ito yung apilang. Ay na, agbayad ka nga luli ni iti utang mo. No di mo ka timatnagmanin iti dilaas. Ang mga no ijay, ay sos, drakado man nila. Baka agdiletso ka ni ijay baba. Pag-aagawan na kanto nag ijay buaya ijay, kas kadapat yang. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Nanang, umayak man bumulod iti bagasyo. Awan isaang ko akanan mi. Ay kat umunag ka, anak ko. Sukatak tumatlaang into no makasweldo ni Boyet. Sino na ita bakad? Ing kakasarita ni tatang mo ijay likaw. Tay sag anak jay bagas nga iawid mo. Wan nanang. Tatang, addaak, umayak bumulod iti bagas. Apay ni Buyit ngay. Ay, nabartak man ang tatang. Saan man ang asimrok iti trabaho na. Ay, una yun day nga asawa. Di nakmatla dengdenggan tatang. Aramid na latamat ti kay kayat na. Mala, ano sama? Ipagpagapom ka dagiti anak yaw. Umayak to agpasyar iji balayaw. Kat iranak nga da nila kay maw. Tapagbagak man. Oh, Helen. At tuyon di bagas nga iawid mo, anak ko. Pinasurutak matan iti sardinas kan tinapay. Tapno adda merienda ang dagiti apo ko. Agyaman ak nanang. Sukatak to daytoy. Saan mo nasukatan? Bayamon, tulong main day takada kayaw.
Madagat nga sangit ko nakne. Gun ka kahit mo. Apay akasta mo ti ibagbagam iti anak ta. Imbes ko mga ay-aywang, tapno sumardan. Ay, paano mo man dito yung abay ko dahil ito yung abay. Agin inom lata ti aramidam. Ay, makaumakan. Apay nga impuro mo di buti ang naginumam iti arak. Oh, nakang yung niwat ka salbag ka. Agyaman ka. Nasaan na si katinang ibarsa ka iti puti. Padasam asaktan nakboyan. Ah, Padasam ta sa anak nga agduha-duha, apanawan ka. Marihilin! Si kagayang pare. Mare, naggapuwa kay di trabaho. Di magasak lang. Tay padpadamag ni Busming ni Pare Buwit. Saan mo tal asumsumrag? Ay, kwa. Agtrangkaso ngamin. Ha? Aya, kahit nasurok amay sa lawas ng agsaksakit kasta ka tay. Uwan pare. Kahit kumusta ngayon, mabaling ka di bisitaag. Nakaturog pare, agpapaimbag. Barang kabaulan nantun ti sumrag into no Lunes. Kasta ka tay. Sige nga Rod. Dahil talaan ti baki ni Busming. Ibagam gini pare ha. Uwan pare. Uso ngamin ita kay ti trangkaso. Gapu iti dahi ito'y panahon na. Limabas nila kay mo dito'y balay itay. Agdiwar-diwar mo't amigbigat. Ay, kat nabartak manan Kasano kayo ngay nga agbibiyag no kasta ti asawam. Mababainak nga rodan kada katugangak. Takanayo nak amapan bumulod iti bakas kadakwada. Kaya't kaatulungan, ngam adda kondisyon na ti panang tulong ko kan ka. Ha? Manang? Itatasyak ti manager iti kumpanyami. Mabalin ka nga isarak iti trabaho. Ngam panawam ti asawam amamartek. Anyamatan manang. Ape akastamotan ti kondisyon mo. Di mo kaya't apanawan di mamartek nga asawam? Tapay. Puunay matan ti panagayat mo. Manang, kaya't kulata ti buo a pamilya. Buo a pamilya? Ay, adula amin no kastamot lang asaan na amaibatan ti bisyo na. Kasano kumaama ka buo itinaragsak a pamilya ti kastang ama? Agawid akon manang. Napanak lang gimatang iti Ricardo jay lutwak asidaan mi. Masaya at met, tayo nun unam apinakan na kitubing. Wan tapno adamo ti panawon ta amangan adwa talaeng. Imbag man ta nagluluto kay tinaima sa sidain. Amok ngamin a paboritom ti adobo a manok. Aywan gayam, imay di katrabahwam idi na minsan. Damdamagan na kakano di bosyo. Nasken a sumrak ka into no Lunes. Wen, sumra ka kaon. Isardang mo kumangaminan ti aginom. Kasano kamin kadagiti anak ta? No adadakas a mapasamak kan ka. Wen, isardeng kaon. Ikarik. Sapay la kumata tong palam mo tunday ta akarim lakay. Mala, mangantan. Anya day ta inomam? Danom Anya danom? Arak day ta Panagkunam jak maangot? Danom. Ang dalang basit nga arak alaok na. Nagkari ka nga isardeng munti aginom. Pampaimas ko lang iti panangan ko. O kita aman, ne, kumutkuto nga kaon. Lakay, simrek kanun iti trabaho ni Buyet. Ay, nasayaat mo't ano kasta? Napanak ijay balay. Madamang aglablaban ni bakit na. Ituloy ta nga ikararagan.
May sardengan ni Buyay, ti panaginom na. Daytamot at talaga ti ikarkararag ko lakay. Ubing pa'y dagiti upat nga anak da ni Helen. Rumbang kumangamin nga iparit dati aglako iti arak dito'y lugar tayo. Tapno awanon ti Ma'am Marta. Nagkaigat agwilde ka niya, pare. Wan nga rod pare, nagsakit iti mata. Nasayaat mo ta si Merkaitan. Kuna ni bakit mo, nagtrangkaso ka. Iso malaga makimutong ka, pare. Ay, pare. Yung orasan. Kaya galas 12 na. Panangaray. Agdabaral mo. Anda pare. Irwar mo rodan gidan tanamangan. Ay, anya ti balon mo pare. Dahito atin sa gana ni bakit ko. Karne, kin inna po'y pare. Siya ay, anya tibalon mo. Ne, oh. Dahito lang ti balon ko. Ha? Arak mo na. May sabutin lang arak. Iso lang dahito'y agbiyaga kaun. Kasano ka pumigsan mo kasta? Malakit di, mangan kan. Iti kasta, uminumak matin. Ni. Isyat mo mailatan pare. Ang paidanon mo. Ay. Ang sus delikado di kasta. Biliba manggang ka pare Buyay. Helen, si kakadidayta? Wan manang. Ay, kunak no asino di tatao lang ti aso. Iso arin mo arak dito'y balay. Apay, sa dino ti papanam, ta nakaigam kamat iti flashlight. Ay, mapan ko man biro ka nilakay ko. Saan pa'y matanagawid? Na, katanya ti orasan. Agalas Jason iti rapi. Wan nga rod manang. Diyak pa'y makontak ti number na. Kat pang biro kam ngay, kani nagrabi una yan. Ay na, urayam laangan nga agawid. Amuna mati agawid. Madanaganak nga rod manang. Taamangan no adadakas ang mapasamak kan kwa na. Ay unay matdaytan a panagayat mo kin nilakay mo. Payakasta ka, Buyay. Arak lat ka din tilinaon day sa panunot mo. Sandak man nabibiyangan. Komporme mo tayo di pagturturugan. Kasi mo ni bakit mo amang birbiro keng ka. Awan bibiyang mo, sigalaklakayan. Ay, bagbagaan ka laang anak ko. Tapamilyado ka. Kababayin mo kinihilay no di mo baliwan day tagalad mo. Oo, pumanang kakiting. Makapabuisit ka na kay. Rumorkan ko na. Hala, rumorkan! Ayan nilakay mo, Napan nagtrabaho manang. aglibak ka manan. Kaano kalablabas na anapan gimatang iti arak di ta kantina. Idi nakita na, dagos na nga imbulsa di ginatang na nga arak. Naminduan sa laang asimrek ijay trabaho na iti makalawas. Tamas ad-ado di panaglangan na, kan panaginom na iti arak. Ala, agloto akon manang. Ay na, nakalukat pa'y laang di posisyon aparakan ka no, interesado ka. Ibagam laang. Awan manan sweldom. Tadi kamot manan simrek iti trabahom. Ay, umanaw ka man dito eh. Sang anak. Kastoy lata ka din aka na ayon. Umanaw ka kunak na eh. Ay, nauma akon boyet. Nauma akon. Nuna umagaan, pumalaw ka!
sampay ko manibuyay, balasang ko. Di mon panpanawan. Tad adda nga agbardag no panawam. Kasano ajak mauma tatang. No jay latan bisyo na ti ipang pangruna na. Ikampay ko maitimay sa agundaway Adun agun daway tinaipaay ko kan kuana tatang. Bayan, tabagbagaak intunsan alabartag. Tapno denggen nak. Sapay la ko matadenggan na kayo, tatang. Nasaya at tanasangputan ka dito'y balayo, anak ko. Sana ka simrek, na nasakit ti ulo. Nasakit ti ulom, kat arak mo't day taadda di taabay mo. Abay, ayan, naglaing kayo, amakibiyang. Saan na ko mga bungal, nukas tabagbagaan da ka. Taparamit lang iti pagimbagam na ito nga aramidin, may. Pagimbagan. Kinukontrabida kayo, matapirmiti biyang ko. Ay, sumardang ka kuman nga ginaw. Ado aka roba tayo itinatay, kapo itara. Nay, abay, panagkunayo. Maitulat ka na ko na. Pamilyado. Amok, amok. Masapol na yung ipagamday ta kanya. Ay naanak ko, denggem kumamo ni tatang mo. Di mo bugawan akas tatalakayan. Pumanaw kayo man kita. Ay na, saan mi akayat ang may sagmak ka, anak ko? Ay, sana ka may sagmak. Amok, aramidan. Awan apulos ti kwarta na manang. Jak amon na anya ti haramida. Tapay agsangit ka. Anya ngay ti maitulong day tapanagsangit mo, iti parikot mo. Marigrigata na kun manang. Idi pa'y akayat ka atulungan. Ngam si kamot ti agkadkad. Manang. Damagam di tabagim. No apay nga agsagsaga baka akasta. Saan ka di agapuday tang iti mamartek nga asawam? Awan manang. Nasaya at mo't na naamiris mo. Anya ngay, kayat mo ka di nga agnanayon kang agsagsaga ba? Guston manang. Pampanunutak lang amin dagiti anak mi. Ibagakan ka nga awan ti masakbayan nyo iti dan na ti asawam. Iso nga agkunay kan, sakbay amala daw ti amin. Dito'y dapay laang balay, dagiti anak mo. Agtrab-trabaho mo't gaya mo ni Helen lakay. Nasaya at mo't no kasta. Ni Buyay, si Mardengen, iti trabaho na, inikatdan. Kasta talaga ti mapasamak, bakay. Hindi pa'y amukom na mapasamak dayta. No apay an asurusuro ni Buyit ti aginoom. Ita, marigata nun nga ibatan na day ta abisyaw. Ay, jak amo bakay. Jak amaw. Pare ko eh. Kanyang tinapasamak king ka. Agpag na pagnakamutan nito kalasada. Ompay sinilas mo. Nalipatak lang. Ijay, pare. Ijay. Agtrabaho gamit ni bakit mo pare? Bibiyang ko katakwana. Ay na pare. Isardeng mo ko mga minang taginong. Tapno mabuong manan ti pamilya. Awan man di problema kanya ka. Okay ako man lang. Okay ako lang. Okay. Pinanawan da kan ti pamilya. Kapoy ti bisyom, adi mo maiba-ibatan pare. Bayami da. Abay, mataya kaya. No, awan da. Ha? Sinayang mo, tibiyag mo pare. Aggidantan amapan mangal daw ijerwar.
Iso nga imay ka dinagas dito opisina yo. Manang, ni Boyet day di nakatugaw iji igid ti kalsada. At damanen igam na amay sa abot iti arak. Nabartek manen Ay, kasta sa anon nga iso day ta. Jak to pa'y mabigbigan. Nagatidugan ti buok na. Ken nagrugit ti pagananay na. Di mo kikitaan. Tapno saan ka nakalidliday akas na. Ngamin, oray anya pa'y tar aramidam. Saanin ngagbalbaliw pa'y ni Boyet. Kastanan. Lakay, mapantay awid ni Boyet. Matmaturugan ijay igid ti kalsada. Agsasao ngagmay baysa. Ay, kasano mayawid ta? Kat lumaban man. Apayakas to'y tinapasamak iti anak talakay. Anya tinagkurangan ta ng padangkalkan ko na. Ay, jak masumbatan day ta sa lunsod mo. Bagan. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.